Rabiin nga mawampay la dyan anak talakay. No napanmanin na ginom, di mo namnamain, ti panagawid na. Bigat to siguro maday na sumangpit day jay. Ay, adaman kami na nag-birthday a barkada na. Laklakayan mo day a barkada na, kundi handa pa'y lang amin kawang matrabaho na. Kit bay-bayaan mo na. Awan bibiyang mo ditan. Tasaan mo mat akwarta ti paghandada. Wanang jay mo la inom ti kukuenda. Kit oray mo't awan ag-birthday, aginom dalat ka. Di pa'y lang amin mga asawa ni Randy tap nagtalnan. Barang agbalbaliwan mo adanton putot na. Una na mo't ngada ka no kursunada ng armain. Ay, kasta aya. Ay, sapay lang ko mga rod at kaya tanda. Tapno mga sawan. Kasano ang mga asawa ngay, katawan sa mo urnong na. Anyat busbusin na ngay. Kauray, wala manok ti parchendan to, ha? Apay, mabalin na yamit na dua manok. Kumabalin ano talaga nga awan. Kadi uray anayan tayo atalaw, nukas kasanaw, tinapatag makasarda. Dintumod kami nagtrabaho na sayaat. Kitnood na kwarta na, idiritso na iti anak. Mas daawag matitiday dyan nga anak mo, ah. Laklakayanan, gamsaan pa'y lang agpanunaw. Nakasingsing pag may diubing pailaan. Arapap na pa'y nga tagbalin ang mga kasabay di. Ngamno apa nagbalin akas di tugali na. Huwag nga rin ah. Adu pa'y ti memoryado na idi a bersikulo. Di Domingo a makimisa idi ubing pa'y. Natulnog. Amin nga ibagata, tungpalan na. Ngamitawanan, kasla nasaraanan. Gapoy ti kinatangkan ti ulo na. Lalakid pagbagaan talat ta, bakit? Di ta mauma amang balakad kan kwa na. Ta makapanunot tulat ta. Nay, adakan. Nagturturo kami di rabe ay. Medyo arubaan da Tata Ignacio, nanang. Ah, aguray ka man. Apay tamatam. Nagngisig magkaglawlaw na. Nablakayan ka. Ay na. Naitugtugak nanang. Naitugtog nga. Ibagamtag pa'y suranday. Nan ano tamatam. Ay na makapadanag kamot. Sige nanang, kakahit kunti maturog, makaturturog ang. Naimbag nga orasyon nana, mabalintag pasyar, Ah, nay, asino ti pasyaram baraw? ni Gemma ko mga anak yun nana, agda ka de. Ay, sige sumrag ka baraw. Angam, apay nga dablak ay mo baraw. Asino tinangdanog kan ka? Kwa nana. Sinamat gayang day tarandi. Sumrag ka Agyaman anak Gemma, naimbag nga oras mo. Aywan, adda imot ko asuman, para kang ka, adda yo. Agyaman na. Ay, Gemma, umay ka man pa ay. At dalabiit ipaaramid ka. Agtugaw ka pa ilang randi. Taagsubliak no madamdama. Sige laan, Gemma. Kayat day talalaki, Gemma. Basti din adagusan. Ha? Nanang. Ni. Naglukong dito abakitan. Nagpigsa tingiwat na. Di na lang mayara sa asmatan, tibagbaga na iti anak na. Piniyag ti pakiasawaap. At Nata- kaya ti makamanugang iti man nakiapa. No. Pagkunaan nyo mat aman nakiapa ni Randy, nanang. Kita amat kat at dablak ay na. Man nakiapa ka no. Kat madlaw mo't nga isuti man nakiapa ti Jaska bakit. Man nakiapa lakit day ta na blakayan. Kibur siguro day ta iti lugar da. Naglukong dito abakitan. Tila ibagbaga na. Rumuwarak man bay. Pumuto tila payag ko makangkang nagkaragit ibagbaga na ito abakit. Kahit kumusta nga iti panagaran mo Randay. Adama la namnamam. Inaklon na kamala dyan Arman. Binastid na ko nanang. Anya? Kontrabidan tuman kami dyan nana. Amok akayat nak ni Gemma. Nung dyan nanang na ti sana mangayat kanyak. Tinak kayat apara iti anak na. Naggrabaw ti rason ti di na pangayatan kanyak. Gapo kano ta da black eye ko. Ha? Apay ngamin ang nagganat ka na panagaram. Paimbagam kumapay ngamin tablak kay mo ah. No di tak kayat saan lang? Agbaak aklatan. May mayat mo't lati agbaak ng mga sawa. Free ak akanayon. Awan mang lapod kanyak iti kahit kung aramidan. Mga sawa ka day. Paimbagam pa'y tamatam sa kamapanagaram. Tapno kaya tanda ka. Sarain. Adula amin. Ang mga numabastidak ko manin. Iso asaanan day ta asa-asawa dita.